Ang Israel karon pinili pa ba nga nasod sa Dios? Part 1. Ang pagkahimugso sa nasod sa Israel. Nagkaguliyang ang tibok nasod sa Ehipto tungod sa tiyabaw, bakho ug dangoy-ngoy sa mga inahan ug mga amahan sa tanang Ehiptohanong pamilya nga namatyan sa ilang mga kamagwangang anak sa kagabion sa Nisan Pitsa 14 tuig 1513 BCE. Samtang nagkurog sa kahadlok ang mga Ehiptohanon nga basin masundan na sad og laing magtinga sa ilang mga anak, gusto nilang manglakaw na ang mga Israelinhon. Maong bisan unsay pangayoon sa mga Israelinhon, bukas nga ilang gipanghatag para sila makabiya na. Sanglit ang mga Ehiptohanon mura nagnanatol sa ilang gidagatan nga pulos na matyan ang kada panimalay sa mga Ehiptohanon. Tungod sa pabor sa pagpanghatag sa mga Ehiptohanon sa ilang mahalong mga butang ngadto sa mga Israelinhon, murag gihubuan sa mga Israelinhon ang mga Ehiptohanon sa ilang mga bulawan og silver nga mga alahas og mga pulseras, mga kamot og tiil, mga singsing og arios, ug uban pa mga bulawan og silver nga mga butang sa ilang mga balay. Apil ang ilang mga sinina ug mga biste nga mga mahalon. Ang sinina sa mga Israelinhon nga mga baratuhon ilang gipanghukas ug ilang gisulob ang mahalon nga mga sinina sa mga Ehiptohanon nga gipanghatag ngadto kanila. Kini gi-record diya sa Exodo kapitulo 3 mga bersikulo 22 o kapitulo 22 mga bersikulo 35 ug 36. Dili po ito matawag tulis or pangawat or plunder ang gibuhat sa mga Israelinhon nga murag nagpahimulo sa nagbalata nga mga Ehiptohanon tungod kay kung kwintahon sad, ginatos pud baya ka mga katuigan nga sila nagserbisyo sa mga Ehiptohanon nga walay mga sweldo. Ingong mga sulugoon or mga ulipon sa mga Ehiptohanon. Dili baya ang mga Israelinhon mga bihag sa gubat nga pwede rang himuon nila mga ulipon. Meaning, way katungod ang mga Ehiptohanon nga patrabahoon ang mga Israelinhon isip mga ulipon nga walay mga sweldo. Busa sa ilang pagbiya sa Ehipto, tablara nga ilang gikubra ang tingob nilang sweldo nga ilang nakuha pinaagi sa mga bahandi nga gikan sa mga Ehiptohanon. Hinoon, kini gitagna na sa daan diya sa Genesis kapitulo 15, bersikulo 14 nga matud pa, apan akong silutan ang nasod nga mag-ulipon kanila o gumani ana sila mogawa sa maong yuta nga magdalag daghang mga butang. Murag makaingon pud tanong nga luoy sad sa mga Ehiptohano no aning panahon nga namatyan pa sa ilang mga panganay sa mag-harvest pa ang ilang mga bande. Noon, damiri silang pod alang kanila tungod sad sa ilang pagkamadaog-daogon. Ang mga Israelinhon nga nanggawas gikan sa Ehipto, kalit nga murag nahimong mga dato or adunahan nga pulos gyud nagbaguod sa ilang dalang mga butang uban sa mga bahandi sa Ehipto. Busa sa ilang paggawa sa Ehipto, halos matag usa ka Israelinhon naay gikabiba o gipas-an nga mga butang. Base ng uban niini nila gikarga pa diha sa ilang mga kariton o mga karumata. Ang mga lalaki nga nagbaktas dunay gidaghanon nga mga 600,000, 600,000. Pero daghan pa mga babae, mga bata ug mga tigulang. Ang mao nagkasagol nga panon sa mga Israelinhon ug mga Ehiptohanon nga siguro mga kapikas na sa mga Israelinhon nga nangaminyo. Ug ang uban sa maong mga Ehiptohanon base nahimo ng mga magsisimba ni Jehovah tungod sa ilang nakitang pasundayag sa gahom ni Jehovah sa dihang gipahinabo niya ang napulo kahampak sa Ehipto. Maong sa dihang nanggawa sa mga Israelinhon, kining maong nahimong mga magsisimba kang Jehovah nga mga Ehiptohanon, mikuyog usab
kanila. Gibana-bana nga kining nagsagol nga panon dunay gidaghanon nga kapin sa 3 ka milyon. Napagyudaghang mga kahayupan nga ilang gidala. Mga baka, mga karniro, o mga kanding nga uban sa ilahang pagbiyahe. Usa man ka kalapad ang dalan nga gihimo ni Jehovah taliwala sa pulang dagat aron ang maong dako kayong panon sa kapin sa 3 ka milyon makatabok lang sulod sa pipila ka oras. Bueno, sumala sa Insight from the Scriptures, Volume 1, page 782, ang maong panon nga may gidaghanon kapin sa 3 ka milyon uban sa ilang mga karumata nga gikargahan sa uban nilang mga bagahe og sa mga kahayupan nga uban kanila sana ay nga samag mga sundalo in battle formation. Diin dunay panon nga naguna ug ang dakong panon naa sa tunga ug laing panon nga naa sa luyo ug laing pang tagsa ka panon sa masig kakiliran. Kini nga ay mookupar og mga 8 kilometro kwadrado or 8 square kilometers. Busa aron makatabok silang tanan sugod sa mga alas 10 sa gabi hangtod sa mga alas 5 sa kabuntagon, kinahanglan ang kalaparon sa dalan taliwala sa dagat nga maoy nga kinahanglan dunay buka nga mga 2 og tunga ka kilometro or 2.5 kilometers wide. Sa paghanduraw usa ka lapad ni nga dalan kanang SRP dunay unom ra na siya ka lane. Tulo ka lane padulong sa Cebu City og 3 ka lane padulong sa South. Unya ang kalaparon or width sa kada lane mao'y mga 4 ka metros. Busa kining 2.5 kilometers nga kalaparon sa dalan nga gihimo ni Jehovah para sa mga Israelinhon taliwala sa pulang dagat kapin sa mga 600 ka lanes. Ug ang lumbay sa mga Israelinhon nga nangagi gikan sa naguna hangtod sa kinatumyan sa luyo moabot og kapin sa 3 ka kilometros. Busa mao ning gikinahanglan nga agianan aron sa sulod lang sa pipila ka oras makatabok ang tanang kapin sa 3 ka milyon sa nagkasagol nga panon. Gihayagan ni Jehovah ang lapad kaayo nga agianan diya sa pulang dagat pinaagi sa haligi nga kalayo nga siguro mas hayag pa sa mga sodium bulbs or mga halogen lamps aron hamugaway ang paglakaw sa mga Israelinhon uban sa ilang mga kayupan o mga bagahe nga karga diya sa ilang mga karumata subay sa bantok nga murag ispaltado nga dalan nga lapad kaayo nga way mga libaong, way mga bato, hamis kaayo taliwala sa kinapusuran sa dagat. Samtang luyo kanila, paspas usab kaayo nga nagbukod ang sundalong mga Ehiptohanon nga mga armado sa gubat. Nga matod pa ni Flavius Josephus sa iyang Jewish Antiquities, Volume 2, page 324. Ang gidaghanon sa nagukod maoy 600 ka piniling mga karwahe. Nga matag karwahe, gisakyag tag 3 ka sundalo. Usa ang nagmaniho sa kabayo ug ang duha maoy mga bagpapana or mga archers. Ug doon na pa'y laing 50,000 ka mga sundalo nga nagkabayo, ang cavalry sa mga Ehiptohanon. Og uban pa kanila ang 200,000 ka mga sundalong naglakaw, ang infantry nga bahin sa mga sundalong Ehiptohanon. Og silang tanan nasumok taliwala sa baga kayong panganod sa tunga-tunga sa pulang dagat nga pertingit-ngita nga tungod sa libihang kadulom nga dili na halos sila makitaay og posibleng nagkabag-iray na ang ila mga kabayo ug mga karwahe samtang gitugutan ni Jehovah nga mga tangtang nga mga ligid niini aron ma-stack up silang tanan ug dili na makaabante samtang anaa sila taliwala sa dagat. Busa naabtan gyud sila sa pagtiklop balik sa nabuak nga katubigan sa pulang dagat.
ang tanang nagukod nga mga sundalong Ehiptohanon hasta si Paraon mismo nga nikuyog sa mga karwahe. Sumala sa Salmo 136:15, apil ang ilang mga kabayo, nahurot pangalumos nga gianod ngadto sa kinataliwad-an sa dagat, ug ang pipila gidagsa sa kabaybayunan sa pulang dagat. Samtang nakatabok nga luwas ang tanang mga Israelinhon ug ang ilang mga kaubanan, ug busa sila napagawas sa pagkaulipon sa Ehipto human sa mga 215 ka mga katuigan. Tulo ka bulan human niini niadtong Hulyo 1513 BCE, napurma ang mga Israelinhon ingon nga usa ka nasod. Didto sa tiilan sa Bukid Sinai, ang bag-ong nahimugsong nasod, ang nasod sa Israel, gihatag ni Jehovah ang batakang balaod kanila or constitution alang niini. Nga gisulat mismo ni Jehovah pinaagi siya mga tudlo diha sa duha ka papan nga mga batong bantilis nga maoy gigikanan sa daghan pang gipurmang mga lagda og mga regulasyon. Nga matud ba kini gibana-banang niabot sa mga 600 ka mga tulumanon. Dili demokrasya, dili pod komunismo, dili federalismo ang ilang panggobyerno, kundili teokrasya. Bodi pasabot, ang ilang magmamando mao ang Dios nga si Jehovah, ang labing gamanan sa universo. Gitagana ni Jehovah ang tanang panginahanglan sa bag-ong nahimugsong nasod, gikan sa pagkaon, tubig, sinina ug mga sandalyas. Sulod sa mga 40 ka tuig, gisustintuhan sila ni Jehovah pinaagi sa pagpakaon kanila og mana nga mahulog ra gikan sa langit, karne nga gikan sa mga langgam nga buntog, tubig nga moagos ra gikan sa bato, sinina nga wa magabok, wa madunot, og mga sandalyas nga ilang gisulob nga wa madugta og wala mahiles sulod sa mga katuigan. Kini mao'y dakong demonstrasyon sa gahom sa labing hataas nga gikan sa wala iyang gipatungha ang kapid-an aron pahimuslan og mabuhi ang minilyon nga mga tao nga nagsimba kaniya diha sa kamingawan. Now, datoy shortcut nga dalan padung sa yuta sa Kanaan nga di na kinahanglan sila motabok sa pulang dagat og moagi sa mga disyerto og kamingawan nga tuyo kayo. Gikan unta sa amihanan sa Memphis, Ehipto, pwede unta sila mamaybay ra daplin sa dagat Mediteraneo hangtod sa Lakis nga sakop na sa yuta sa Kanaan. Kini aduna ray distansya nga mga 400 ka kilometro og basin mula na tanig kapin sa kabulan nga lakaw. Pero ang problema kay maagyan nila ang lugar sa mga Pilistihanon nga sigurado yung mubabag nila og dili magpaagi kanila. Busa gilantaw ni Jehovah nga pwede ning may tabo. Busa wala sila paagia didto kay basin mamalik sa Ehipto ang mga Israelinhon kung gubaton dayon sa mga Pilistihanon. Ang mga Israelinhon wa pa kabangkaagan sa pagpakig-away. Kay wa sila bansaya sa Ehipto ingong mga sundalo. Sila mao'y mga olipon nga tighimurag tisa para sa mga construction sa mga Ehiptohanon. Busa kung makasugat sila bagis sa mga sundalong Pilistihanon, dako gyung posibilidad nga magkatibulaag ang mga Israelinhon tungod sa kalisang o basin lisod na para ni Moises ang pagkontrolar kanila. Mao ni rason nga wa sila paagia aning duol unta kayo nga ruta padung sa yutang saad ang Kanaan. Human sa 40 ka tuig sa ilang paglatagaw sa kamingawan tungod sa ilang kakulang sa pagsalig kang Jehovah, bisan pa sa daghang milagro nga iyang gihimo ug mito hinuon sila sa negatibong report sa napulo ka espiya sa mga tuig 1473 BCE. Human gitudlo ni Moises si Joshua ingong mopuli kaniya sumala sa paggiya ni Jehovah, gisugdan dayon ni Joshua pagpakigubat ng mga gingharian nga buot mobabag kanila
sa pagpanag-iya sa yuta sa Kanaan. Nga maoy gisaad sa Dios nga dapit alang kanila. Kini nga mga gingarian nga buot mubabag kanila naglakip sa Jericho ay Hasor og Lakis. Apan kang kinsa estratehiya sa gubat ang gigamit ni Joshua sa iyang pagpakigubat sa mga gingharian nga buot mubabag kanila sa pagpanag-iya sa yutang saad ang Kanaan, ipadayon ang pagpaminaw sa parto nining atong panagisgot. Ang Israel karon pinili pa ba nga nasod sa Dios? Parto ang mga bugno sa gubat.